COMELEC Lapu-Lapu City gidagsa apan dili sa mga buot magparehistro kun dili alang sa mga buot mukuha og voter certificate. Kun ngano kini atong sayran sa live report ni Luan Merondina. May. Yes lang, tungod kay ang voter certificate usaman sa mga rekisito aron maka-avail sa financial assistance ang mga tinunan sa Lapu-Lapu City College, lakip na usab ang mga tinunan sa mga public senior high school sa Lapu-Lapu City. Sa labi pa lang sa City Hall, gibahig na sa duha ka pundok ang mga butante nga buot mosulod sa COMELEC Lapu-Lapu. Ang usa ka linya alang sa mga gustong magparehistro, samtang sa pikas habig alang sa mga mukuha og voter certificate. Apan mabantayan nga mas daghan ang mga milinya alang sa mga buot mukuha og voter certificate. Usa sa mga mikugi paglinya, si Kathleen Basilgo, kinsa nagbitbit pa sa iyang kapin usa ka tuig nga anak. Apan ang iyang paglinya dili alang siyang anak, kundi sa ilang kamanghurang igsuon nga grade 11 student sa Babag National High School. Diin siya ang mibarog nga guardian sukad namatay ang ilang amahan. Kinahanglan jud taon sa among estudyante taon mamoy. Nya wa magilain nga kuan nang kinahanglan magyud mi nga may na lang unta ba makatabang pud sa amo ang mga projects pud sa mga bata. Nagpa-verify usab sa iyang voters registration si Jocelyn Denzo. First-year IT student sa Lapu-Lapu City College ang kamagwangan niyang anak. Samtang grade 12 sa Paho National High School ang manghud niini. Apan human ma-verify ang iyang voters registration, ganihang alas 10 sa buntag, gikinahanglan pa siyang mobalik og linya aron sa pagkuha na usab sa voter certificate nga gischedule pagpanghatag kaganiha pang alas 4 sa hapon. Okay raman. Ang importante nga makakuha mi in taon ani para pud makatabang pa sa mga estudyante namo. Ora magyud na atong mga tao. Tungod sa daghan sad kay sila. Oh. So gi-prioritize na to ang registration. Matod ni Atty. Joy Collados, Chief of Staff ni Lapu-Lapu City Lone District Congresswoman Cindi may gahin alang sa Tulong Eskwela Program, pinaagi sa DSWD, ubos sa ayuda alang sa kapos ang kita kun AKAP program. Tag 3,000 pesos ang gahin alang sa matag senior high school student. Gikinahanglan lang ang voter certificate sa ginikanan o guardian sa senior high school student, valid ID o certification gikan sa barangay diin sila nagpuyo. Niadto lang Agosto 30, giapuran sa tag 3,000 pesos ang unang batch sa mga beneficiaries sa Tulong Eskwela Program nga miabot sa 978. Samtang sa mga tinunan sa Lapu-Lapu City College, may gahin usab nga tag 2,000 pesos. Voter certificate sa ginikanan o baka sa tinunan mismo. Valid ID o certificate of enrollment lang ang gikinahanglan. 2,734 ang kasamtangang enrollees sa Lapu-Lapu City College. Samtang 7,600 ang mga tinunan sa senior high sa mga pampublikong tunghaan sa Lapu-Lapu City. We're planning to release the financial assistance by the end of September or latest first week of October. Somewhere anak nga kuan mama. Kay medyo daghan-daghan patag nakapending nga payout. Sa bigas bahin, gipahibaw usab ni Atty. Anjanette Lamban, election officer sa COMELEC Lapu-Lapu City, nga sukad Hulyo 1, miabot na sa 10,909 ang mga nagparehistro. Busa, kumpiyansa siyang dili ingunian na unya kadasok ang mga linya sa buot magparehistro sa katapusang simana sa Setyembre. Laan matod ni Atty. Collados sa September 30 na o karong Biyernes ang deadline alang sa mga buot mo avail sa financial assistance nga mga tinunan sa Lapu-Lapu City College. Samtang sa mga tinunan sa senior high nga dili makaapa sa deadline karong simanaha, dili angay mabalaka matod ni Atty. Collados kay aduna pay laing schedule alang sa third batch sa mga beneficiaries sa Tulong Eskwela Program. Lan? Okay, salamat Luan Merondina.